Yes, nasi kuan. Nakaw. Nila ko na si Janet. Ay, juga pa isudan ko eh. Ay, so pa ipapait sinat. Ini di si kuan ay si Tia Anda. So, grabe. Pwede sila. Silang balay. Kini si kuan si iyang daughter og si mother and daughter nag-atimang sa ilahang mga nilabhan. Ang gwapa di ko dito ha. Charot. Nasa ko si Yaya kaya yung iring nagpabadlo. Isa nga ni iring ni. Tanggol. Itanggol, nagpabadlong katanggol. Ayaw. Nara among gihulat. Masa na? Pakbit. Pakbit. Para sa kay lola nimo kay Lola. Ayan si Lola, maayong buntag la. Maayong buntag si Lola Leyte. Ha? Kuya. Oh. Kumusta naman la? Sa cellphone. Muna yung bintana lang. Wala kayo suga la? Oy, suga dali la? Naman. Yung suga. Ang switch. Kumusta naman la? Ay, mo gapos kita. Ay, Ano maayon. gusto naman ang kalagayan. Nalambok. Kaon na gud siya. Ha? Nilambok. Nalambok sa kuan. Trabaho sis, wag tayo lang yun, ano ba? Ano? Wag tayo lang yun. Umatan. Ay, yun. Huwag rin, no? Ay, naman yung mga dahang kabinet. Hmm. Ay, kasi ulay, Andre, may matulog din. Ha? Wala. Na, kay trabaho si Gay. Diyan tulog. Di nga dati si Gaya Enta. Oh, dila siya. Sa Ni kwarto. si Vinilo. Pikas. Because. At pag uli niya itong aging daw, dito sa niya sa kwarto ni Mira. Sama na. Kaya sa mga higaan kay magtapero, butong-buto ang Dao. ano. Lola, si Lola. Tanaw ka, tara, oh. Dao. Oh, dao. Uy. Patro. Picture. Uy. Tanaw si Lola. Pwede mo lagpan ba? Manilang, gabay na gol. Siya Lagi ka ng tabang. Hindi, ganun sa itong Oh, nagiging niya magtuman sukar. sa dito sa bukan. Nasa sa may kiri. Katon, Ito, donut? ba? Mura siya bulak bang na sukar. Tag cheese, tag 15. Ito. Dili American Dahil na, kato basta na mura siya bulak 4 minutes. Ana, din na siya sukar nga taas na magaling. Ay, asukar. Gigitan sa sumaba. Ganun siya ito, lumoy. Ganan siya ato. Oh. Di ba ang katong American bread, Ito siya. plain raman to, pero inato siya forma. Square taas. Lahat po siya na to, napay sukar, square. Basta na po siya kanang iyang mister niya na siya kanang magarin nga kabutang, dahil Ito na asukar Mura siya puti. for mag-flour dito, nagyan na ito pan. Oo, lagi. Dahil ito sa sukar. Dahil sa Hello, may udto ninyang tanan. Mana nang paniod to? Kailangan shopping ni Kwan eh. Uy, mga sila paniod to, may paniod to. Ito, pamaha pa nito. Mga pala na. Saan wala sa ron? Plus 10 naman. Na, mau gali. Pa namin. Tuloy, yata naman. O, pag-wild. Si Lola. Okay, yata namin ang dipalit na pa ni Lola. Dyan. Hey Lola, may buntag. Your phone lang. Mag-request ng phone. Kahit ni Ate Janet. Ito na sudah. Bawa bukan dulu. Ay, salamat. Narawa ka na. Kasi yung palit. Tawag Litina. Pa, yung si Ate Janet, mamaya yung ipalit. Ha? Ate Janet ba? Ano yung kanana? Si Ate Janet kapili. At pwede ka ni? Yan, ano? Wala ka na. Dito mo karoon na doon. Na nakapalibrigan mo. Pwede mo sila mo doon. Ha? Abot ko kan, otso. Basta, dili. Palit lang ko, kanin. Kasi magpalit. Mama. Mga ito na nila. Bye-bye.
So, rambong na ni. Lagi, imo mo din nagatas na to. Ayaw ba, yo! Ulit na may. Nagalinog diha. Sa si Gay, nabot ta Gay. Linog, uy. Nagalinog. Ulang galinog. Ay, Dabaw, ay, dabaw. dabaw sa yan, Lula. Pwede pan. Pwede pan yan, Lula. Pwede pan. Ikaw, wala ko pala. Ikaw, wala gino pa pan yung mga puhan. Nami diri sa balen ni siya. Ah, Dayday. Ah, Dayday, oh. Ito, siya nga nagtawag ni Dayday man. Gay. Di ka ito. Gay, ba, gay? Bye bye. Ay, di guys, nung siya ni mo Dayday. Ano kita, papa niya? Goodbye.